The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Jeremiah 17:7-8. Blessed is the man who trusts in the Lord, and whose hope is in the Lord. For he shall be like a tree planted by the waters, which spreads out its roots by the river, and will not fear when heat comes, but its leaf will be green, and will not be anxious in the year of drought, nor will cease from yielding fruit. Romans 8:28. We know that all things work together for good to those who love God, to those who are the called according to His purpose. Psalm 112 verses 7-8. He will not be afraid of evil tidings. His heart is steadfast, trusting in the Lord. His heart is established. He will not be afraid until he sees his desire upon his enemies. Psalm 118:6-8. The Lord is on my side. I will not fear. What can man do to me? It is better to trust in the Lord than to put confidence in man. Psalm 91:2-4. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress. My God, in Him I will trust. Surely He shall deliver you from the snare of the fowler, and from the perilous pestilence. He shall cover you with His feathers, and under His wings you shall take refuge. His truth shall be your shield and buckler. 1 Peter 5:7, casting all your care upon Him, for He cares for you. Before we start our Bible study nining adlaw, as our routine, gikinahanglan ng atong pag-andam sa itong kaugalingon, sa dili pa kita magatuon sa pulong sa Dios. Let us use the principle of 1 John 1:9 nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apanalang kanimo higalang wala pa'y Kristo diyan sa imong kinabuhi, you are still an unbeliever, giawhag ka, gidapit ka. Sa paggamit niya ng imong free will o sa paghimo nimo sa labing mainungdanong desisyon, the most important decision, which is to believe in the Lord Jesus Christ as Lord and Savior. Acts 16:31 nagaingon, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa karon magandam tas tong kaugalingon pinagis pagampo sa hilom. Let us pray. Ama namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining lain usab nga adlaw imong gipadangat kanamo. Buhay pa kami nining among lawas kini gumikan lamang sa imong plano nga nagalihok pa hangtod ni higayuna. Gipabuhi mo pa kami tungod sa maong plano o kini gumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa imong kortesiya o sa imong grasya. Dili gani gamitakos nga mabuhi pa. Apan ikaw matinumanon magayod sa imong mga saad. Uban ni kami karon
niining among pagpadayon sa pagtuon sa mong pulong, pinagis pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo nga mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa atong mga subscribers, atong mga suki na nagasunod ni atong ministry sa Balbido Evangelistic Ministry pinagi sa YouTube. So welcome kaninyong tanan. Og of course sa atong mga igsoon diha ni Kristo, our fellow believers, welcome once again. Aniya kita sa bag-ong tun-anan. The Doctrine of the Supernatural Life. Mao kini ang uluhan. Ang doktrina o pagtulunan sa dili kasagarang panginabuhi. Okay? So kung nandam ka na sa pag sunod ni ini, okay, atong sugdan. Una sa tanan. Ang Kristohanong paagi sa pagkinabuhi. Usa kini kadili kasagarang paagi sa pagkinabuhi. Ug tungod niana, kini nanginahanglan usab ug usa ka dili kasagarang paagi sa pagtuman. Sa English pa, the Christian way of life is a supernatural way of life. And as such, it requires a supernatural way of execution. Now, ang usas mga paagi sa pagtuman niini, ang panginabuhing Kristohanon, ang dili kasagarang paagi sa pagkinabuhi. Mao, ang pinaagi sa pagkinabuhi is gitawag og faith rest life. Atong hubaron is Bisaya, kinabuhi kini sa pagtuo nga nagdala og pahulay. Nga diin, una sa tanan ang magtutuo mo angkon og saad sa Dios. He claims God's promises o promise. Ikaduha, iyang tutukan og maayo ang pagabuhaton sa Dios sa iyang suliran nga giatubang. Ug ang ikatulo, mao ang iyang pagrelax o pagbati niya inong takahayahay. Tungod kay iyan namang namatudan because of his strong faith, gumikan sa lig-on niya nga pagtuo, nga ang Dios mao nakaroy nagakontrolar. God is in control. Okay. Karon atong ibadayon kini paghisgot bahin ining atong dugukan nga hisgutan, the Christian way of life. First of all, musugod ta sa pagtukbil sa mga butang nga may kalabutan sa atong pagkamagtotoo. As a new Christian, ingon nga bag-ong Kristohanon, na kay maingon ta nga lag time. Gadiin sukad kang nahimong usa ka magtotoo ni Kristo hangtod sa imo ng pag-connect ngadto sa imong pastor ug sugod niya itong higayuna, nagatubo ka na spiritually, pinagi sa imong pagtuon sa doktrina sa Biblia, matag-adlaw. Now, sa akong bahin, when I was saved, taod-taod 1979, din ako ni anang giingon taog lang time, sud sa dulas usa ka tuig. Una pa ako makaibaw nga di ay plano ang Dios sa akong kinabuhi. So labihan ako sa pagkaway kabangkaagan sa Biblia nga diha gani ko higala nga akong giingnan nga tungod kay luwas naman ko di narabag ko magasa. Naibog kung sa iyang reaksyon sa akong giingon niya. Saba diha, imo man kung gipagkatawa na buang karon tingali. Gusto siya, he was right. Tinuod man pod nga
Di nagyukubuot pang magasa, apan within a few weeks, human ako maluwas, nakasagyog ko. O nga akong old signature, regained control sa akong kalag. Kana nagpasabot gyud nga mo na idanghatan sa atong kalag kung kuwang pagitagpulong sa Dios diya sa atong kalag. So, atol sa akong tuig nga lag time, misugod ko sa pagkaamgo sa akong kaugalingon nga nanginahanglan gyud ko sa pagkat-on bahin sa Dios, ingon man bahin sa iyang directive will sa akong kinabuhi. Tinuod, na nakahimo ko mga sayop nga mga desisyon sa wa pa ko maluwas, labihan sa kadaghan. Karon nga nahimo na kong Kristohanon, buot kong magpakamaayo pa. I want to do better. Nakaamgo kog dugang, nga kadtong mga sayop nga mga desisyon nga akong nahimo, kanihadto, may resulta lang yun og daotang mga sangbutanan. They resulted in bad consequences. O nga kadtong maong mga daotang consequences, mihatag na noon nga ni kanako og paglimit sa akong mga options. Ang Dios miabli og bag-ong mga pultahan alang kanako. God opened new doors for me. Og kadtong nangausik nga mga kahigayunan, missed opportunities, di na magyutong malik. Kung mao, nga akong nakatunan, ning bahina ang kamatuoran nga gipadayag diha sa pulong sa Dios. Nga atong mabasa diha sa Hosea o Oseas 8:7 nga nag-iingon og kay nagpugas sila gahangin, bagyo ang ilang anihon. Sow to the wind, reap the whirlwind. Now, tungod kay nagpugas man kitag daotang mga desisyon, ang atong anihon mao ang kahiyubos, disappointment, o kasubo, heartache. Wata mahimo niya na. Kitang tanan igo gyud ana, di ba? Kaya ang prinsipyo kung nagpaluyo ni ini mao kini. Daotang mga desisyon mo resulta sa usik nga mga kahigayunan. Bad decisions do result to wasted opportunities. Apan ang maayong mga desisyon mo resulta sa labihan sa kaanindot nga mga panalangin. Good decisions do result to wonderful blessings. Ang akong desisyon nga tuuhan ko si Kristo ingon nga ako manluwas, nakausab sa akong kinabuhi ug nagagarantiya nga I will spend eternity with Him in heaven. Nga ako magakinabuhi sa eternidad uban kaniya dito sa langit. Mao'y hinungdan. Kang labing may nung danon o labing bililhong desisyon nga akong nahimo sa tibuok kong kinabuhi, mao ang pagtuo ko ngadto sa buhat ni Ginoong Jesucristo dito sa krus. Ug alang sa tanan, wala ba exempted nini? Alang sa tanan, ikaw higala nga nagpaminaw ni ining mensahe ning atong paghisgot ni ini bahin sa kaluwasan. This is the most important decision that you will ever make. Well, ang mga desisyon nga imong himuon sa imong kinabuhi, human ka maluwas, labihan ka na sa pagkamanungdanon usab. Kaya nga naman, tungod kay ka ng mga desisyon na, maumay mo determinar unya sa imong mga panalangin dinis panahon. Blessings in time. Ingon man sa imo mga gantinaw niya didto sa eternidad. Si Moises nangayo og kalamdagan gikan sa Dios sa iyang pag-ingon og busa paamguha kami sa hamubo o kamubo sa among kinabuhi aron mahimo kaming maalamon. Ikaw sabig so magtotoo. I am addressing this to you, fellow believer.
gikinahanglan mo ang pag-organize sa imong adlaw carefully. Kung tinguha mo ang pag-angkon o kaalam, wisdom, gikan sa Dios. Kini nagpasabot nining sunod, nga imong isugid, hinganli ang imong mga sala. Kung makasala ka, sanglit mo man kanay mando, sugo sa 1 Juan 1:9 sa tuyo, nga kita mapunan sa Espiritu Santo. Maunay pagi nga kita mapunan sa Espiritu Santo. Atong isugid ang atong mga sala. Nga imo nang nakaplagan ang tukma mong pastor magtutudlo. You right, pastor, teacher. Kinsa nagatudlo, okay, nagatudlo kanimo, gikan o binasihan ang original nga mga pinulungan. One who teaches from the original languages. Kana nagpasabot nga imo nang gibuhat ang mando sa pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlawng paagi. Ug imo na kinigihimo ingon nga imong pasiunas kinabuhi. This is now your number one priority sa imong kinabuhi. Imo na niyang mamatikdan unsa gyud kalunhaw, unsa ka refreshing sa English pa, sa makalagsik, makapapiskay sa kasinatian sa imong kinabuhi ang pulong sa Dios. Ingon nga bagong Kristiyanon, ikaw gitawag nga brephos. Brephos mo ni Grigong pulong o usa pa ka masusog nga magtotoo. Uhaw ka pa gyud sa kamatuoran. Pinagis pagka timos o pagkabugos, meaning absolute sa kamatuoran sa pulong sa Dios, matagbaw ka ng imong kauhaw. Kung magpadayon ka niya ng imong pagkamasulundon, on your obedience, sa pagtuon sa adlaw-adlaw, sa pulong sa Dios, your thirst, kanang imong kauhaw, padayonon sa pagtagbaw, it's continually quenched. Kung kanang imong kalag, magmalinaw. Your soul is going to be at peace. Now, uban sa doktrina nga na diyas imong kalag, imo nang magamit ang mga prinsipyo sa Dios nganha sa imong paghimo og mga desisyon. Makahimo ka na sa pagdesider o paghimog desisyon gikan sa dapit sa kaligon from a position of strength o diha sa huna-huna sa Dios, God's viewpoint. Ingon nga Kristiyanon, iyan ora ang imong tumong sa kinabuhi, a goal in life. O kinimaw, ang pagkat-on sa pulong sa Dios o sa paggamit niya ng maong kaybalo nganha sa matag desisyon nga imong himuon. Ang kinabuhing Kristiyanon, maura ang paghimog mga maayong desisyon matag adlaw, pinasikad sa mga prinsipyo nga imong nakatunan gikas imong pagtuon sa pulong sa Dios. Principle. May prinsipyo akong ihatag nimo. Ang pagkinabuhi sa kinabuhing Kristiyanon nagkahulugan og pagtuon sa pulong sa Dios adlaw-adlaw. Hinumdum ka ba sa nag-eskwela ka pa og first grade? Kung hing-eskwela o hing-sod ka lang sa klase og usag tunga ka oras sod sa semana, ta ka ma-promoted, di ba? Magkalisod-lisod gyud ta kagtuon sa basic reading o arithmetic, di ba? Now, sa susama pod nga pagtandi nining bahina, kung pananglit mo simba ka lang sa usa og tunga ka oras sod sa semana, magkalisod-lisod pud ka sa pag-struggle sa first grade spiritually. Sakto? Gikinahanglan usab nimo ang usa og tunga ka tingkaon, a meal and a half sa matag semana. Aron nga ma-metabolize nimo ang gikinahanglang makapahimsog o makapalig-on nga nutrients
alang sa imong lawas, your physical body, sa tuyo nga makapatubo o makapalihok ni husto to grow and function properly. Di ba? Kaya saan man pagtubo spiritually pinagi lamang sa usag tunga nga spiritual nourishment matag simana. Di gyud na mahimo. Kaya paminaw, ang pagtubo ngadto sa espirituhanong pagkahamtong nang hinahanglan kini og matag adlaw masubayon ug malahutayon nga pagtuon sa pulong sa Dios consistently and persistently. Mora ka na'y paagi nga maugmad nimo ang Dios ng bokabularyo, a divine vocabulary, Dios ng pangunahuna, divine viewpoint. Usa ka personal nga pagsabot sa kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi. Now, hinumdumi gyud. Hinumdumi kini igsoong magtotoo nga ang metabolized spiritual food mao ang imong panalipod gikan sa pagkahimong ulipon sa mga detalyes kinabuhi o pagkabiktimas kabalaka o kakuyaw. O sa may gisulti sa Isaias 40:31. Apan katong musalig sa Ginoo makamaton og bag-ong kusog, manglupad sila daw agila, managan sila og dili kapuyan, manlakaw og dili maluya. Na pinaagig malahutayon masubayon nga exposure nimo sa doctrinal nga pagtudlo, doctrinal teaching, imong nakatunan ang paggamit sa napo ka mga paagi sa Dios unsaan pagsulbad og mga suliras kinabuhi. Hinumdum ka sa God's 10 problem-solving devices. Sangkap ra ni sa Dios kanatong mga magtotoo. Naranan natos mo gamit bata niya na o dili. It's a matter of choice. Now, dili kasagaran ang pagdisenyo sa Dios niining maong mga paagis tuyo nga makalikay kas mga katalagman sa imong kinabuhi, nga mamahimong kabugat o kapiot, stress sa in English, o ingon man, mamahimong mga sa una-una, mental attitude sin. Tinuod, moabot kanimo mga suliran. Di ginakalikayan. Apan dili kinahanglang makabalda o makahasol ka na kanimo. O ka makapawa kini nimo kadasig o makapalusno kini sila nimo. Kaya diha sa Santiago, James chapter 1 verse 12, kini na kanayon. Bulahan ang tao nga mobarog taliwa sa mga pagtintal, kaysa iyang pagdaog makadawat siya sa purong-purong sa kinabuhi. Ang ganti nga gisaad sa Dios alang niadtong mga nahigugma kaniya. Now, bisan pa dihas kamatayon, ang katalagman dili kinahanglang mamahimo kini siyang kabugaton o stress. Matud pa diha Salmo 23:4, bisan pag maglakaw ako sa ngit-ngit nga walog sa kamatayon, dili ako mahadlok. Kay nag-uban ka man kanako. Gipanalipdan mo ako pinagi sa imong sungkod ug bunal. Principle. Dili kalikayan nga moabot ang katalagman. Apan ang kabugat imong kapilian. Sa in English pagod, adversity is inevitable. Stress is optional. Okay. Sa laing punto sa doktrina, ang paagi sa pagkat-on og doktrina, mahulagway pinaagi og tawgon ta dinhi og Operation Zeta ba? Okay. Ako lang kang pahulagwayan. I'll just let you draw in your mind. Ihulagway lang ang dakong litra nga Z. Okay? Litrang Z, like the word zero. Okay?
Okay, diha sa wa nga bahin o tumong no sa tumoy, I mean. Kaya diha sa wa nga bahin o tumoy nga bahin sa ibabaw ba, maong pastor magtutudlo. Okay? Karon, sa ibabaw sa litrang Z, mao ang teaching ministry sa Espiritu Santo. Ug ang pulong sa Dios o in short, ang doktrina nga imong nadungog tungod sa pagtudlo sa Espiritu Santo kanimo, mudong kini dito sa imong human spirit, tawhanong espiritu. Ug automatic kining doktrina nga imong nadungog, automatic kining dad-on sa Espiritu Santo ngadto sa ubos. Left nga bahin sa letra nga Z, ug mahimo kini siyang gnosis, meaning kahibalo. Gnosis, Gnosis, kahibalo sa Binisaya. Karon, sa panahon nga imo kining tuuhan, once you believe in it, ang Espiritu Santo mobalhin o iyang ibalhin ang doktrina ngadto sa tuo nga bahin. Tuo o kinaumsang bahin sa letra nga Z o kining doktrinaha, mahimo nang ipinosis. Epinosis. Epignosis, meaning kaalam na. By the way, ang Operation Z nanginahanglan og upat ka butang ug mao kining mosunod. Una, ang pastor magtutudlo nga mo'y nagapadayag sa pulong sa Dios sa husto nga pagtudlo. Ikaduha, ang pagpuno kanimo sa Dios Espiritu Santo. Ikatulo, ang pagsabot sa pulong sa Dios. Ikaupat, ang paggamit sa pulong sa Dios, the application of the Word of God. Ang Episo 3:19 nagkanayon, hinaot paunta nga masayod kamo sa dili matugkad nga gugma ni Kristo, ug sa ingon niana makinabuhi ninyo ang kinaiya sa Dios. Karon, kung ang magtutuo ana sa pakigambitay sa Dios, fellowship with God, meaning sugid siya sa iyang sala, may rebound. Okay? May rebound na siya, wa hinganling mga sala. He has no unconfessed sin sa iyang kinabuhi. This time, ang Diyos Espiritu Santo mupunit, muda niya ng academic information nga gitawag og gnosis ngadto sa kalag sa maong magtutuo ug mutabang ang Espiritu Santo kaniya sa pagsabot niini nga girepresentahan sa badlis sa letra nga Z. Now, sa diha makasabot ang magtutuo niya ng maong kasayuran, kini ilihok tadla sa kinaumsang dapit sa letra nga Z. It's cycled across the base of the letter Z o kini karon nahimo ng epinosis. Ang kasayuran nga na-metabolize nga nas iyang kalag. Ang epinosis, by the way, mao ang full knowledge, bug-os nga kasayuran na sabtan, gituuhan o gigamit. Sabot ka? Now, paminaw ni ini. Ang Biblia diha sa Episo 4:13 nagkanayon, nga gikinahanglan ta nga hangtod magkahiusa kitang tanan diha sa pagtuo ug sa atong kahibalo, complete knowledge may tungod sa anak sa Dios. Unya, mahingkod kita sama sa kahingkod ni Kristo. Kining pagkahingkod, is in English adolescent. Unya, mahingkod kita hangtod makakabot kita sa pagkahamtong spiritual until we reached or attained the spiritual maturity stage. Diha sa rapit nga maangkon sa pagtutuo ang epinosis.
ang positibong kabubuton sa magtutuo, nuntan pa kini sa iyang pagtuo. Nabalhin o na-metabolize kini nga kasayuran. Ingon nga way kapuslanan alang sa gigutom nga tao ang pagkaon. Mao man usab ang kasayuran nga naas pangisip wa kini kapuslanan kay wa man kini sabta o gamita. Yon sa nis pagsabot sa magtutuo, mamatikdan kinis iyang panlihok. Sabot ka ba? Nasayra niya ang kabubuton sa Dios o iya kinigi tuman o gisunod. Ang Dios nagamando kanimo nga ikaw mutubo diha sa grasya sa kaibalo ni Ginoong Jesucristo. Segundo Pedro 3:18. Kinahanglang i-metabolize ang pulong sa Dios. Galingon. Bansaya. Practice His teachings. Bansaya ang iyang mga pagtulunan ug sunda ang iyang mga mando. Tinuod nga dili sayon ang pagpahimutang og consistent routine sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ang masubayon, consistent, nga naandang buluhaton adlaw-adlaw. Dili kini sayon. Apan kinahanglang imo kining buhaton kung gihigugma mo tinuod ang Dios. 1 Juan 5:3. Aron kamo tubo spiritually, gikinahanglan. In fact, God's system demands nga ang pastor magtutudlo kinahanglang insakto, accurate ang iyang pagtudlo sa pulong sa Dios o nga ang magtutuo makasabot sa mga pagtulunan nga iyang gitudlo aron iya kining maggamit unya. Mo'y hinungdan nga minungdanong desisyon ang imong pagpili og pastor magtutudlo. Well, sanglit sagad sa atong panahon ato mang i-google we spent sa atong pagkatuog, sa atong pagkaon, sa atong pagtrabaho, pag-eskwela, pagtuon, pagduwa sa unsa tingaling paugnat kusog, o kaha sa musika, o sa atong pagpakiuban bakaha sa atong mga higala, o sa atong pamilya. So, doon na lang tingali limitadong panahon sa ingon ta 3 hours nga ipahinungod o idupot mo sa adlaw-adlaw nga pagtuon og doktrina. Well, imo na ang pag-decide. Kung unsa gyud labing minungdanon sa tanan mong mga kalihukan. In other words, it is your volition maoy at stake diha. Basta, ang atong kabubuton. Apan ingon nga magtutuo, nga positibo, nga sa pagtubo espiritualmente, giawhag o kagisugyot diha kanimo nga ikaw mupili ka og usa ka pastor nga makahatag og best possible instruction alang sa imong pagtubo espiritual. No, dinita mo nung usa, ato ni padayon ugma. Atong hisgutan ang Episo 5, versikulo 17. Sa ugma natong pagpadayon na ini, magampo ta. Ama namong langit no, nagapasalamat kami kanimo sa imong tudlo ka namo sa imong mga pulong, imong kamatuoran. Hinaut nga kinimahimong panalangin sa among kinabuhi, among magamit kini sa among adlaw-adlaw pagpadayon sa among espirituhanong pagtubo. Dada kami pagbalik ugma dinhining among Bible study pinagi sa YouTube. Panalangin kini mga subscribers nga matinumanon gid sila sa pagsunod dining among adlaw-adlaw nga pagtuon sa imong balaang pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.